Oh, ari ka, ari. Matayakag na ako galayat-layat man nga dira noon. Galayat-layat man ka. Na, kung ano na, di gito. Tuka, oy. Galayat-layat ka. Balik. Konti ka ron. Bukod ni batawan ni pag-eskwela sa mama siya. Paring lago. Busing. Taro nga ni mong na, ikikinabatag na ako. Tara, porma kay Minya. Ikaw, saan yung na? Taro nga ba yan? Ay, tarong ba? Kanatong nao nga, pangkuhan kayo. Oh. Ano yung tarong? Oo ni boss. Madingil sa utang. Kwarta ihatag kuwang. Kansita ni. Kansita ni. Di kasiligan. Hindi ganyan akong purma deh. Tanawa oh. Ay, porma sa. Nagilurmahan. Nindo ka na pa. Basta niya, ibayad ang utang ba? 6,000. Nagaan na lang siya sa kalibo. Dawat na ba? Oplo ka. Sabutan to na dito. Kansi. Kansita ni gusto ka. Umaw ni. Pero nga yung porma ha. Oh. Ano ba? Style ba? Tanawa oh. Gani ba? Absoluta ko na. Gi. Suluta ka na. Ay, way Ay, way angay. Way kasi. Way ilong. Ay. Ako may amo. Ayo. Ako yung yan eh. Ay lang Ah. tulog. Way kasangitan. Ah. Dada. So, dada. Tuja! Good boy. Give me a hand. Good boy. Bugal di ako. Pero? Good boy. Musing. Pindot lagi ng ero. Unsa ni lawa gani? Dog food. Ay ko. Anong mindaw? Wala mo nagbabukog. Dalmitians na katong pamante itong salida. Dalmitians na. Mama ko din siya. Nakapalit ka ato. Balik ko gusto. Ano chocolate? Ay, nakabati pa yan. Nasa itom ba nasa ika? Ang iyang lubog Ay, sa magkumpiyansa na. Ay, magkumpiyansa na. Kay Ay unsa din siya deh? imported na nga Dalmatians. Kuyaw gani mo tabi ni. Unsa ni? Tuja! See you name! Tuja! See you name! Oh! Tuja! Pindot di siya. Pilay mo ito, Tuja! Ah! Tuja! Tagasa ka, Tuja! Ah! Brad, kayo! Ano naman? Gina, bigyan na to pa ako na. Tuja! Go to your area, Tuja! Stay there! Okay, Tuja! Sige na, Dre. Sige, magbitin na. Anya itong buhaton. Magpadagdan tag kwarta para isaka itong basement ba para kuan. Kasi na yung mga mangutang ron, another income na sad. Para mga kang pang 5-6 ba? Tumbo ba? No. O kana, ngana. Dapat trabaho ninyo maning kamot mo. Kamot mo paningil, di maningil. Istorya. Ay, sa. Uy, manguwam tag kwarta ba? Ato tayo lakuan. Ato basta mo. Kising nga na to. Kwartahan daw na. Manguwam ka kwarta ya, wala kailak. Di mo tusngan, giingnan mo katong sa milbi sa una. Kunin mo kung ano. Dahil ka, kailang ayo. Bigita pa. Oh. Sakta. Ako gabi. Utgan ko. Buang lagi. Kapay. Ito na na ay buang. Uy naunsa ato tay. Wato man tani mong bayot nga. Labi kay grupot gat. Kwarta ka. Kwartas lata. Ini na.
Matay, iya sa. Nag-iibog ko ba pila kay huwam mo na ko sa? Anak, sumaan mo dako na magka. Sao ni mo kwarta? Ang kwarta akong ikuan. Kaon niyo. Ako palit mo gasa para pamilyar ko. Ang pati kay kwarta di ay. Wa mo gid huwam ko Kuya, kwarta. kwarta. Storyahe. Tala, manguwam na. Ako'y bahala. Pila ko amon. Pila gid ay huwam mo de. Ako na bala. Sige, sige, sige. Ikaw ba? Look, tiger. Mama akna. Asa ka? Ay kagon ka. Ay kagon na. Dara na. Sabala ha. Kami tatong picnic si mga check. Di ka mutakan. Alinte ka. Tak mo ba ako na? Ayo, may tao ka rin. Ayo! Kalik ka na I give the Basta di mo kasi patay lagi ako. Adi di po ito tiktik. May tao ka rin. Huwag yun ikaw sa piliya. Ang igawas na tuwa niya, tuwa. Kaya ni mo ay. Ganina ba nag-i-out dahil? Saan ka mo diri di ay? Paano na ba yun? Yung naami diri. Klaro anang naami diri. Kita ka. Patlunga na yung tiger ya. Badlungang iro ba badlungang? Dugi-dugi ka dyan. Kalma. Kalma. Di ka mo kalma, pasimuton di ka sa akong lumotron. Kalma. Kung sa may problema ninyo ba? Muwam lagi ko kwarta lagi. Matay. Wala lagi ko trabaho. Sabot ka. Anak siya, kung di ka sabot o Bisaya, English yun ako. You want to borrow a money so that you can buy mini bigas-bigas? I'm right? I'm right off na one. Right? Ah, yes. Yes. No problem. Okay, paano na? No problem. No problem. How many money you can buy? Yeah, I understand. How many I can buy? Hugo wala siya mo English. How many money you can buy? That's a room. What happened to your face? To look angry on us because we're poking down your face. Huwag kwarta. Tandi. Asa mi ng manager. Huwag mi Kapoy sig English. I not understand me. Sige kag English. Manghungam na day ka kwarta. Pila iko ano nimo? Can you forgive me one money? Ini kind money. Basta money. Money, unsa sa money niya? Money? Kwarta na be money nga papel ay pag binuko eh. What kind of product of money? Money G's? Money 20? Money 100 ba? Unsa man na siya? Money 1K. Para dako-dako ba? Money 1K. That's all. 1K. That's all, thank you. Who is that looking kid coming from him? Is that your mother? Not. No. Who's that mother? Your mother? It's look like a luder, not a mother. It's look like a ladder. Mata mo kang English ni Laden. Dili kay kakapa mo English. Amo ni English. Come here. Halo, wala. Wala. Unsa? Check, inincheck. Kabaw kami inincheck. Di ba kagabaw mo in English? Sayo. Pag inincheck ka. Di ba kagabaw mo in English? Sabaw ko, eskulahan ka na. Di, unsa inincheck ko na sa akuan. Study that. Unsa inincheck ka, one. Oh, mao na. Kapag Namin hindi na ka di ay. eskulahan dahil. Gusto ko sa mga sa inching ko lang kala de. Oh. Mao man eh. Study Marawa, that.
hinungtan nga ng mga istorya ha. Usama to yung giingon nga tunga to to. At sukulo ka lang kasa. Sama to istorya ha. At sukulo ka sa. Anak siya. Sama. Unsa ko no? Unsa? Asa ko ba ko? Oh, Cha. may ka. Ay, lagi ko Then- tangkap mo da. Nangita sa niyang sir kay na siya ibaligya ba? Aw. Okay, sabi mo ang tuyok to. Kutsukal lubton da ka. Hay kulang kwang. Ya anak siya. Masugot ba daw ka nga lubjong kaniya? Lubjong. Okay, ikaw lang. Ikaw may gipanulungan niya. Malubjong kaniya, lubjong. Buotig di ko. Ako luputi mo rin. Ako luputi mo rin. Kacapot mo dyan siya. Aday, sabot ka. Umuyayo. O amin yung may kwarta. Abot sa rin ininsik yung dalag-dagang tutugkay lang. Sabi tuyo na. Sabi tuyo na. Bibitaw. Pag binuang. Ani managod. Ako lang binisayon. Hindi lang ako mag-in-English. Ikapoy ka in-English. Kasi kagabaw mo English. Kung mag-iskulan, inting ko lang man. Ito, pataka. Yung sabi tuyo. Ana siya, ipirinda daw na niya. Ang iyang gida. Yung sabi kita. Butik. Bulawan. Dili. Kuha Dali na. na dahil. Siya lay pangutan na. Sama na imong gida. Swa? Hantung. Ana siya, liso na si Kwa. Sikwa. Si Tarong di ay. Dako na sikwa. Wala mo saling mo, makikita ko mo ininchik. Ana siya, liso na si Kwa. Si Kwa, liso si Kwa. Kadako na. Kuya, nagdiso silahan. Dako at mga diso kapay kay laha. Burang bulas. Dito ang babay. Mapirinda managod, mahal ka na. Mga day. Sige. Sige, uy. Manguha man ba? O, manguha mi ba? Ah, maninyo. Pangutan na sa nasir kung sa'y tuyo niya. Chungoy yung walang chunggoy. Ipong oy, changkong kongkoy. Makoy. Makoy. Siya, asa daw to inyong sir. Nga murag pong oy. Pong oy. Bugoy. Bugoy to? Bugoy. O, kato, asa man to? Asa-asa man. Nasa nadlisod. Nadlisod. Ano yara kay midiri? Manguha mi kwarta. Pilato niya, 1K. 1K. Oh. Ang iya ha, iprinda. Hancho ko lang, kutukong kongkoy. Nung tungkoy. Yan na siya. Kaning, masik, pirinda lang ko niya mga 10,000. Gusto mo yan, matungkoy. Hilong mo, may kasabot ang mong tinabian. Siya lang mo tabi. Tutong. Chunglong ho yung long ho. Hilong long ho. Tabata. Ako Ay, to. sun mo dire, sun. Ala, di sige sa apa lagi. Oh, ayo. Ana siya, siya una sun. Siya una sun. Siya una sun. Okay. Sunod ni. Buseng, may bisita, Buseng. Paglingkod sa paligura sila. Paligura. Boy. Lingkod mo, boy, timpla. Lingkod. Sa paglingkod pa ng Quranan. Kaya nalingkura na dito. Kuha ikaw. Kaya para dito ka masuntukan. Kuha ikaw. Sir. Manguam tayo may money ba? Matay, manghuam kag kwarta. Ay, paminaw na ko. Murag, nakikagarantiya ka. Nga, sir. Kung di ko makita kwarta pa na una, na ako kaldiri dito nga gold. Kahang nga gold. Kung di ko kapayat, pwede ka ito prindan mo, baligya. Kadato, guday mo. Na aking kaldirong gold. Unsa pa to imong mga gold. Hasta imong ipon gold. Ay, nalapang utang ka, nako ka. Kaya pamino. Oh, no. Gold puros. Ay, pangutang. Paminaw na ko nimo na gold raman ka. Na, pobre kikag naong o imong book. Kalkag pa kayo, batip kikag naong. Samot, di may magpautang og ka ng way ka. Garantiyar yun. Gold siyang ipon yun. Smile, be. Wala ko smile, sir. Wapo ko sa kanya. Kung muna ko naman kwarta, smile lang ko. Yes, sir. Gusto lang ito tala, sir. Matay, lamiag smile ni Mod. Basag di ka mo bayad sa imong utang na ko na kanang ipon na pokpok yun na. Akong mga bata-bata ay patay ng pagtarpila yung mga Mod.
lang sir. Gamay ron. 1K. Sugot ka sir. 1K sir. Ah, kagamay. Sa karon dayon? Oo. Ah. Dawasta na yun, yaan ni mo eh. What the? 1K sir. Oh, 1K na. Tag 500 na. Gamay. Dako. Ikaw ba, sikag bikram mo, negma. 1K yun eh. Tungkol. 1K? Ang boy. Ah, nagyot sa ito magbikram mo, bikram. Laban sir. Nga. Kada kumigo sir. Nasa may tuyo sir. Oh. Sa may tuyo ni mo. Ah, buhay tuyo ni mo sir kay. Atay naglisod-lisod naman sa mismo sir. Hindi ta makahuwag. Dako-dako dia sir. May problema na matik na tumara. Kwato. Bawang na to nila. Katong dako. Dako man. Dako man. Gine. Kani. Oh, kani bawang ni mo. Dako yun na dako. Mo ni gamit na mo dire. Dako na siya. Kaya dako kaya nagkatabang na mo. Mo ni sukaran sa mong kanon. Matay, maunay mo pahuwam na ko sir. Pag sure oy. Unsa man na imong ginahan di ay? Katong pareha sa iya ha. Ito para sa iya ha. Magpareha mo. Away plima na. Ganahan ko to kay gaan na kay kuptan ba. Pilianan sa nimo eh. Hindi ko ana sir, baho na sir. Mo ni dako mo. Awa man kaningon og kwarta. Wag kaningon og kwarta. Na, ingon sa kwarta para di sa kamay kuanan. Mila, Jismil. Jismil sir, gamay ka na sir. Ismail, way plima na. No, way plima. Kailan ako na ighalin sa kuhan. Lubi. Usting kahoy no. Ismail, ipa sir, ipa. Ay, magdicho-dicho. Ay. Rukoy. Ikat pa kay ko sir. Igo ka sa nang ting kuano. Unsa may mong kagarantiya ni di sa kuni hatag. Unsa man imong ikagarantiya na kung kuan, di ka kabayad. Unsa may naa dito sa inyo. Matay sir. Nay binuntan lubi dito daan. Pinanitang kamunting kahoy. Naapod ko'y kuan dito sir. Palwa nga murag ubod. Pila gito? Jismil na sir. 10,000. Diba? Kani sa tag 500 ni siya. Usa, duha, sa kalibo. Buta sa dito ko. Ay, lagi ka pa lagi. Sa kalibo. Paghinay dira. Duha. Tulo. Upat. Upat pa to ha? 4,000. May tag 1,000 diri man. Ikay pa'y magbusin. Ay, lagi pag 4,000 na ni 4,000. Ipon to, reviewon to. Baka na, Ismail na ni. Oh, Ismail. 10,000. Kailangan sigurado ang makabayad di ka ni busing. Way blima na sir. Mayroon ko na lagi sakto. Panan pa na ko makin si Mil. Kamu ay mo pagsurang-surang nako kay di gay ko ninyo mabariyan anab. Huwag mo sa kuwaron sa tako. Wa, ang siguro mo kailan ako. Sir, nasa si Tuyo, sir. Oh, naasa ni siya sir. Kung sa gito imuha ka ni. Tulong sir, panat yan kung siya. Lagi ka istoryahan ng di ko kasabot sa istorya. Tung. Yan na siya. Jismil raon ta to. Iyan ako no 20 milon. 20 milyon. Oh, 20 milon. Uy, plima ka po na! Sir ay bahala! Ako po taggoy mo ron. Ay, ito natin. Ano mo na? Tinabihan na. At tumanta ko nun niya, ipirinday lang, kuhan, triglo. Aray lang ko nun siya, diri kay dako dako man kuno. Kuhan ba? Dako. Kanto ko lang mama. Tunglo. Di na, hindi mo ning anak, kay wa ko kailan niya. Tagalaing nasod man ni. Napanuloy kay gnamo. Kung sa'yo pangalan niya, dahil, boy, Silverslo. Sarbaslo. Tulo, Sarbaslo. Tarong nga ka ng Sarbaslo. Sarbaslo lagi. Susuka? Dili, may pagkas
Tuyo. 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 Oh. Di, nato labar-labar ron. Hindi ka na to. Pila gito? 20 mil daw, sir. 20 mil. Uno. 1, 2. Saan na sila ba? Sila eh. Ay, sa mo palabot. Ayaw. Kalma. Ay, paghilabot. At mo na, lang tatong kongkong. Yate. Dili lagi ka magstorya-storya na ako lagi. Ikaw, dili ka masakit. Sus. Oh, na. Uno. 1, Dos. 2, Tres. 3, Cuatro. Cinco. Seis. 6, Siete. 7, Ocho. 8, Nueve. Diez. 9, 10, Once. Doce. Trece. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oh, 20. Nara. Isang, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Ay, pito, 20 mil. Inyo na lang sobrang kung sobrang gina. 20 mil. 20 chongkwang. 20 kwang. 20 kwang. Ikaw ba, di ka kakasabot. Ay, ko wala di. Chongkwang. Tujak! Tujak! Give me a hand, Tujak! Dugi, tujak. Give me a hand! Dugi, tujak. Okay, Tujak! Sayaw. Mana. Teka, kayo na. Oh. Teman, nya, kung di mo kabayad, nara ninyo. Baka ito nyo magigarantiya. Kuha naman ito. Okay, kani siya, kuha ko ng kuning. Kuha na yun, ipusin ko tayo. Aktor ba sir? Oh, ato na mo? Acho ko lang may kapagpungkong. Sir na. Kasi nagkakaroon sila. Isipin lang ako. Chocolate. And 3, 2, 1, stop! What's up, mga Jay? What's up? So, sa mga kasi nagbato sa mga bagong mga video, pakatawa pang bagong vibes ninyo. Kung ako ipasoutout, i-shoutout nyo daan. Chocolate. Gatang ko. Okay, Carla Napasaw, ni Carla Gintapa, Crislina Perez, Shoutout ako na Jane Heraldes. Shoutout. ug ni Sara Tapasaw. Ug shoutout din ko sa kuya Cyril Razatillan, ug ni Mama Sara, ni Kuya Glenn, ug ni Tito si Boy. Shoutout sa isang family. Together with sa mga kaliwat ako di ay. Shoutout ninyo tanan. Shoutout sa Then, shoutout din ko ni Prima, Restauro, and the rest nga kagrupo na mo sa youth choir. So, shoutout niyo tanan sa katong support. So, support mo ba kayo. And then, don't forget to subscribe and click the bell button para mga Comment lang mo sa... Then, please like. So, this is the J.